Imbis nga ulanon ang buwan sa Disyembre karon tuiga, matod sa Pag-asa Mactan nga makasinati ang Metro Cebu og init nga panahon tungod sa El Nino. Si Engineer Oscar Tabada, Officer in Charge sa Pag-asa Mactan, nibutyag ato sa 888 News Forum kagahapon nga dunay diferensya sa natala nilang temperatura. Nitala sila og 32.4 degrees Celsius dinhi sa Sugbo, lapas na kini sa maximum normal temperature nga 31 degrees Celsius. Si Tabada miabiso sa publiko nga magbinantayon batok sa sunog. Kung doon na ba'y posibilidad nga makasinati gihapon ang Sugbo ug Bagyo bisan pa man sa kainit sa panahon, sulti ni Tabada nga dunay posibilidad nga makasinati pa og bagyo sa wala pa moabot ang El Nino, sama sa nahitabo sa Metro Manila ato sa pag-igo ni Bagyong Ondoy nga miresulta og grabing pagbaha niadtong 2010.